demand sa mga tao. So kung dili pa gusto sa mga tao nga maghari ang Dios, managing nga dili mamputan la dawaton. Kaya ang uban moingon man dayon nga naghari naman ang Dios sa amo abroad. Kaya ang Dios ang paghari kuno sa Dios naaraman kuno sa among kasing-kasing. So kada siya nga paghari sa Dios, that is the second heaven system. Ang paghari pa lang na sa Dios pinaagi sa relihiyon ug sa imong pagtuo. So dili pa na kumpleto. Dapat kung gusto ka nga mo level up, mo upgrade ang paghari sa Dios diha sa imong kasing-kasing, mutuo ka na og hari. Musunod ka na sa Most High King. So kung wala ka pa diri sa Most High King mutuo, so wala pa mag-upgrade, wala pa mo level up ang paghari sa Dios diha sa imong kasing-kasing. So kailangan mag-upgrade. So mo nang na-stagnate na karon ang ubang tao, kadaghanan wala man pud sila masayod nga naa di ay Most High King aning abot karon, naa ba di ay tawagon ang Dios. So ngano nga naa may Most High King. So mao kini ang pagkatawang tao sa Dios diri sa yuta. So imo kanang mabasa sa Daniel chapter 4 verse 25. Nagingon diha nga dunay tagal nga 7 ka panahon or 7 times nga muhari na gayud ang Most High diri sa kingdom of men, diri sa gingharian sa mga tao. O Brad, usaon man ang pagsabot ka ng 7 times. So aduna kanay prophetic days nga interpretation. Ang 7 times, that is 2,520 days. But kung imo nang tan-awon sa prophetic days, 1 day is equivalent to a year. So that is 2,520 years. Imo nang makita sa Ezekiel chapter 4 verse 6 nga 1 day is equivalent to a year. So from the fall of Babylon niadtong 539 BC, we have ka og 2,520 years. Niadtong 1981, February 15, nataw na di ay ang inyong Most High King. Naanay hari ang Pilipinas. Wala masayod ang mga tao tungod kay wa man sila magbasa sa Biblia. Unya ang ilang gisaligan, ang ilang kaugalingon. So karon ang mga tao wala na hilig nga mobasa. Nya karon kay ang mga bulawan, ang mga gold reserve, ang tanan nga mga kayamanan diri sa kalibutan base diha sa agreement ug balaod sa international law sa international nga agreement. Kana siya nga mga gold, kining tanan nga kayamanan, pag-abot sa hari, ihatag na kana sa tinuod nga hari. So that is why ang Pilipinas maingon kini sa kalisdanan kung dili sila mosunod sa hari. That is why gihinay-hinay na pag-ilog sa China ang West Philippine Sea. Tungod kay nasayod ang China nga wala nay soberenya ang Pilipinas. Kaya ang soberenya sa Pilipinas naa na sa iyahang hari. So kung mosunod sa hari, maangkon ang tibuok kalibutan sa Dios o ang katawhan sa Dios mapanalanginan sila. Pero kung ilang pasagdan ang ilang hari, ihatag sila sa Dios kadto sa ilang kaaway. So ang kaaway sa Dios mao'y maghari. Ilang pagtan-aw sa Most High King, tao lang, yano lang nga tao. So, wala po sila magpakisayod kung sa daig importante ang hari. So that is why imong makita nga daghan na karon ang nagtukod og divine government. Tungod kay ang gold sa 127 countries ihatag kana sa tinuod nga hari sa Pilipinas. Apan kinsa man ang tinuod nga hari sa Pilipinas, mao kana ang Most High King. That is why niingon diha sa Daniel chapter 4 verse 25 that the Most High will rule in the kingdom of men after 7 times. So daghan karon ang mo sukwahi. Dili mo sunod ni ana brad. Dili mo tuo ni ana kay ang among gituhuan si Jesus Christ lang. Karon ug wa ka mo tuo ni anang mando diha sa Dios, that is a decree kung imong makita. So wala ka mo sunod sa balaod sa Dios. Still you are wicked. Dautan ka gihapon sa pananaw sa Dios. So amo man kung nabasa brad nga diha sa Biblia sa John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. So si Jesus Christ lang lagi gyud kuno ang among tuhuan brad, kay mo man nakasulat sa Biblia nga tuhuan lang si Jesus Christ maluwas nami. Unya gibasa po namo diha sa lain nga bersikulo, there is no other name given whereby man can be saved. So wala kuno laing pangalan nga gibutang ang Dios nga magdala sa kaluwasan. So diha sila nasipyat, kay diha sila nakapokus ana nga mga bersikulo. So kung magsunod ta sa mga ideya sa apostolis lamang, masipyat gyud ta. Ay bisan gani diha sa nagkaistoryahan na si Pedro ug si Kristo, kung ang pasulabihon ang ideya sa apostol, mahimo gid siyang satanism. Kung tanaw diha sa pag-istoryahan ni Pedro ug Jesus, dili ideya sa apostol ang magpadayon, dili ang ideya ni Kristo. So si Kristo ra ba ang magdala sa kaluwasan? Mismo si Kristo nagsulti na dili kay siya lang ang magdala sa kaluwasan. Kung makita John chapter 16 verse 12 and 13, ingon Jesus, I have yet many things to say unto you, but you cannot bear them now. Howbeit, when He, the Spirit of truth, is come, He will guide you into all truth. Okay, laliman ka ni ana. Doon na siya gitawag og Spirit of truth. So ako man naman ko, ingon nga, hindi na makita brad kay Spirit man. Kana siya, makita na siya karon
Kay matod pa ni Kristo, He will come. Abot ka na siya. He will come personally. So magkatawang tao ka ng Spirit of Truth. So, muna na siya ang Most High King aning abot sa kalibutan. Nga nagdala sa tanan nga kamatuoran matod pa ni Jesus. He will guide you into all truth. So ang tanan nga kamatuoran na ani anang Spirit of Truth ng magkatawang tao na siya. So kung wala ka kasunod ni ana, tuara lagi ka sa pangalan ni Jesus, diha ka na sipyat. Okay. Kanang Spirit of Truth sa original nga Grego, nagikan ka na sa Grego nga pneumates aletheas. Abot pasabot ni ana usa ka na kamin sa hero. Dili ka na invisible. Dili pareha nang gitudlo sa uban nga hangin ka na.